Now, nanatas katapusang mga adlaw, gani ang counting sa end of times, nagsugod gyud sa time gyud ni Jesus Christ. And that was more than 2,000 years ago. So nanatas katapusang adlaw, isa sa mga init kayo nga topic karon sa mga pulpits, sa mga churches, kanus mubalik si Christ. Daghang nangutana unsay specific nga year, specific nga month, specific nga date. Iwingon ng Bible nga wala gyud makatagna niana. Pero nay mga signs nga hapit na mobalik si Christ. Ug isa sa mga interesting kayo, unsay may tabo sa pagbalik ni Christ. Unsa may atong klaseng pagpangandam nga buhaton? Para asa man sa mobalik? Ug unsa man siya sa ihang pagbalik? Ang passage sa Bible nga itong gibasa, dako kayo gitudlo nato sa panahon sa pagbalik sa itong Ginoo. Although di pa nako ni ma-detailed tungod kay mukaon may taas gyud kayo nga oras, pero ni balik ko sa pag-interest sa pag-study ug balik no gi-review nako ako mga notes ani nga topic tungod kay isa ni sa mga butang nga dapat gyud alert gyud ta, aware gyud ta ug di ta magpabiling inosente ug ignorante sa pagbalik sa Ginoo. Now, before nako tagagpansin ang atong topic nining buntaga, mubalik ko gamay sa background sa paghimo sa Dios gyud sa kalibutan ug sa tawo. Ngano kaha nga si Christ mingon man hinumdumi ang asawa ni Lot? Kinsa dining asawa ni Lot? Kinsa ni si Lot? Unsay ilang contribution? Unsay message nga makuha nato nila nga makakontribute sa pagbalik pohon ni Jesus Christ? First of all, maybe thousands, millions, or billions of years ago, gibuhat sa Dios ang tanang butang, ang kalibutan, ang universe, planets, galaxies, tanang mga created beings sa kalibutan giorganize sa Ginoo pagbuhat. O God is a God of order and design mo nang ma-amaze ta sa kanindot gyud sa beauty sa nature. But then, He is a God of purpose. Dunay purpose matagbutang. Gikan sa pinakadako nga adlaw sa kawanangan ngadto sa pinakapinong abog sa yuta, dunay purpose. Og ang purpose sa tanang butang para mapasidunggan ang nagbuhat niini. Mag-glorify ang Creator, ang Father, Son, ug ang Holy Spirit. So gihimo sa Dios ang mga planets na sila'y function. Ug ingon ang Ginoo kay mo ninyong trabaho, tuyok mo sa inyong orbits, dili mo magdasmag, tanan ni obey o nga Ginoo na glorified. Gihimo sa Ginoo ang kalibutan, iyang gi-organize dito first day, second day, sixth day hangtod sa sixth day. Gibuhat niya tagsa-tagsa ang mga butang. Ingon sa hayop, mga anak mo sinani nga klase, kahoy mamunga mo nini nga klase. Tubig, mudagayday ka gikan sa bukid padulong sa dagat. Mo na inyong purpose. Tanan mi obey ug nag-glorified ang Creator. Pero sa tanang gibuhat sa Dios, aside sa mga angels, ang tao mo'y unang nirebelde. Ang tao mo'y unang nisupak sa iyang design o sa iyang purpose. Nga sa tanang creation sa Ginoo, ang tao mo'y pinaka-special, pinaka-unique, pinaka-masterpiece, pero ang tao mo'y unang ni-violate. Partly, makaingon ta nga murag biktima man pud ang tao. Pero dili gyud totally tungod kay ang tao na siya freedom sa pag-receive sa temptation ni Satan or pag-resist niini. Way back pila ka billions of years ago sa eternity, gitagak si Lucifer, isa sa mga archangel, nga later nahimo siyang Satan, uban sa 1/3 sa mga angels nga iyahang gilid. Gitagak sila sa kalibutan, ug tungod kay gusto ni Lucifer or ni Satan magtukod og iyang gingharian pod. Gani dili basta-basta nga gingharian, kay ingon ang Bible, gusto niya mulabaw pagyud sa Dios. Pride higala igsuon. Gitagak sa kalibutan tungod kay that time si Lucifer ug iyang mga angels, sila man ang caretaker sa earth. Pagtagak sa kalibutan, di man matukod ni Satan iyang trono dito sa Dios. Dito sa babaw sa dapit sa Dios, sa yuta niya giplanong tukuron.
O ang first material sa iyang spiritual kingdom, ang unang binuhat sa Dios nga tao, si Adan ug si Eva. Natintal sila, naguba ang original nga disenyo sa Dios sa tao. Ug ingon ang Romans 5:12 nga tungod sa sala, pagsulod sa sala sa kalibutan, tungod ni Adan ug ni Eva, gikan ni Satan, tanang design sa Dios sa tao ug sa kinaiyahan naguba. Naguba gyud. Muna nga doon na to'y hangin part na sa nature, pero karon tungod sa sala na mga typhoons. Ang atong mga tectonic plates part na sa ilang original nga design nga nagalihok, pero nahimo na abnormal tungod sa sala mo nang nanay mga earthquakes. Normal nga dunay hangin nga muhapak sa mga balod, part na sa kinaiyahan, pero tungod sa sala nahimo abnormal nanay mga tsunamis. Nanay mga sakit sa hangin. Ang prutas dunay dunot, dunay mga falling stars, mga asteroids, nanay mga black holes sa kawanangan nga nagakaon sa mga Milky Ways. Nanay chaos gikan sa perfect nga design sa Dios tungod na sa impact sa sala. Now, natintal si Adan ug si Eva. Plano ni Satan tukuron niya iyang gingarian dinhi sa yuta. Diin man, God is a God of justice. God is holy. Gusto sa Dios nga mailhan siya sa mga tao. Gikan ni Adan ug ni Eva, gipapahawa sila sa Garden of Eden. Ang Garden of Eden nagsimbolo ug nagpicture out ni sa grasya sa Dios. Provided tanan sa Eden. Di sila kinahanglan magtanom para mabuhi. Free sila tanan mukaon, gawas lang sa gibawal. Gipagawas sila sa Garden of Eden ug ingon ng Dios, sugod karon kamo nay magtanom sa inyohang kaunon. Outside sa Garden of Eden mao na ang pagpaningkamot sa tao. Muna nga nalayo ang tao tungod sa sala, nalayo siya sa relasyon sa Dios. Diin man, tungod kay special nga binuhat sa Dios ang tao, di gusto sa Dios nga forever ang tao malayo niya. Iyan ang giplanong daan ang plano na pod sa kaluwasan. Dinhi nahitabo ang plan of salvation. Tungod kay gusto sa Dios nga ang tao nalayo niya, gusto niyang tao mabalik gihapon sa iyahang mga kamot ug ma-perform sa Dios ang iyang maayo nga plano ngadto sa tao. Diin man gintroduce sa Dios kinsa siya ngadto sa katawhan. Pinaagi ni Moses naghatag ang Dios og balaod. Og dini nga balaod gitawag ni sa Bible og the law of Moses. Dini sa law ni Moses, dinhi gi-introduce sa Dios kinsa siya og kinsa ang tao. Og muna naghatag ang Ginoo og set of laws, standard aron masabtan sa tao nga ang standard sa Dios sa righteousness taas kaayo. Nga dili kaya kabuton sa tao ang standard sa Dios sa pagkabalaan. Munang nasa balaod ni Moses nga kung makasala ka sa pagpamakak, dapat maghatag kag sin offering. Kung nakasala ka sa imong isig kigsoon, dapat na kay offering dadon diya sa temple. And the more ang tao sighatag og offering sa iyang sala, the more niya ma-realize dapat nga imperfect day ang tao. Di niya kaya kumplituhon ang law, and therefore di siya ka-save sa kuglingon og nagkinahanglan siya Savior. So pinagi sa law ni Moses, gi-introduce dinhi sa God, no sa ka Dios sa hustisya, di siya mapasaylog sala kung dili ni mabayaran. Gi-introduce niya nga siya sa ka Dios sa balaan nga hate niya ang sala, and therefore ang tanang tao nga makasasala silutan sa linaw nga kalayo. But then sa law of Moses, gi-introduce pud sa Dios dinhi ang iyang pagka-merciful. Ang mercy sa Dios mo ning iyang pag-extend sa tao og chance. In fact, sa Garden of Eden pa lang, pwede na niya i-judge si Adan o si Eva sa lake of fire. Pero instead, gitaganyag chance ang tao nga ma-reconcile. Wa sa niya gi-judge. Gipugnan sa Dios ang iyang wrath, iyang judgment, ang iyang kapungot sa tao, gipugnan sa Dios. O sa pikas bahin, iyang gi-extend ang iyang grace o iyang mercy ngadto sa tao. Pero nasayod ta, one day, buhian sa Dios ang iyang right hand. O iyang itugot ng kapungot, o ang judgment sa Dios, muigo na nga dos katawhan. O mauni ang atong topic.
So sa law of Moses pa lang, gitagaag chance sa Dios ang tao nga ma-extend ang iyang time ug ma-reconcile sa Dios. Munang sa law pa lang ni Moses, gi-introduce na nga one day na Messiah nga moabot. Messiah means the anointed one. Siya ang umaabot nga savior sa Israel ug sa tanang tao sa kalibutan. Gina-prophesied na og thousands of years later na tao si Jesus Christ sa pasungan. Siya ang coming savior, siya ang gi-prophesied, siya ang gi-picture out sa Old Testament law. Sa Old Testament law, ang mga burnt offerings, ang sacrificial nga lamb, ang blood nga gi-offer, nagpicture out to tanan nga buhaton ni Christ sa cross. Pag abot na ni Christ ang actual gyud nga gihulagwayan sa offering, sad to say, ingon ang Book of John, nga wala sa dawata sa iyahang mismong katawhan. Wala siya gi-receive, gi-reject siya. Pwede niya i-give up yung commitment, pwede niya silutan tanang tao, pero tungod sa mercy sa Dios, sa iyang kaluoy, ni pailob atong Ginoo ingon ang Philippians chapter 2, 5 to 8, nga nagpaubos lang siya para matuman gyud gihapon ang pag-sacrifice sa iyang kinabuhi sa cross. Bisan ang entire Israel, majority ni reject sa Messiah nga si Christ, dunay pipila nga nakuha gyapon si Christ. Og isa dinhi ang 12 apostles, including ay ka-13th nga si Paul. Nakuha gyapon niya, gimold niya ni og iyaning gitrain para one day sila mahimong tool or ang church para ang tao tawgon na po diya sa pagbalik sa Ginoo. Makita nimo gikan sa Garden of Eden sa first good birth sa sin hangtod sa katapusang generation before mo balik si Christ, walay laing trabaho ang Dios, nagsigi siyang tawag sa tao. Nagsigi siya, gigamit niyang Israel, mga prophets, mga kings, mga apostles, mga fishermen. Bisan gani ang patay nga si Lazaro, nagamit gihapon. Wa sa ilang gibuhat ang pagtawag sa tao sa paghinulsol sa pagbalik na gyud sa Dios. Muna nga one day inigbalik ni Christ, tanang tao makakita, tanang mata maka-witness, tanang baba mo confess nga mao gid ning Savior, di gyud kamahay ang tao inigbalik ni Christ. Kay taas kay ang grace period, ang mercy sa Ginoo nga gihatag sa tao para ang tao makahinulsol. Now, ngano kaha nga niingon man si Christ, hinumdumi ang asawa ni Lot. Yes, si Christ namatay na sa cross, gilubong, nabanhaw after 3 days. After 40 days, nisaka sa langit, ug ingon sa iyang church, mubalik ko, kuhaon ta mo, ug hukman akong kalibutan. Ang first coming ni Christ, mianhi siya as a Savior. Ang second coming ni Christ, muanhi siya as a judge. Wa nagi-hope ang tao. Judgment Day. Ug mao na nga dunay gitawag og second coming ni Jesus Christ. Ug ang gikan sa pagsaka ni Christ, taas kay siya gihatag nga time. Gitawag ni karon atong time og grace period. Ug gikan sa time ni Christ, diha nagsugod ng extension sa grace period. Na lang tayo 1 week nga gihulat according sa 70 weeks sa prophesying sa Daniel. Ang Ginoo ni hatag sa whole duration gyud sa kinabuhi na lang sa kalibutan. Ingon siya, naay 70 weeks tanan. Ang 69 weeks na fulfill na sila. Sulod sa 69 weeks, gikan na sa time ni Artaxerxes sa Book of Nehemiah ngadto sa time ni Jesus Christ, na fulfill na tanang 69 weeks. Ang isa ka week equivalent nag 7 years. Isa na lang ka week atong gihulat para makumpleto ang ika-70th week. Og samtang naghulat ta sa ika-70th week, naata sa gitawag og grace period. Og ang sign nga magsugod ng 70th week, kanang isa ka week na lang nga gihulat, muna siya ang 7 years tribulation. Og ingon ang Book of Daniel chapter 9, nga nay usa ka tawo nga influential nga muhimo sag agreement, peace, covenant sa Middle East.
o inigsugod na sa confirmation sa covenant sa Middle East, once na naipirmahan nga peace treaty diha sa Israel ug sa mga Arab countries, suportado sa mga dagko nga mga nasod, dako kayog chance nga diha na mag-start ang counting sa last week. Ug ang last week doon na 7 years, literally 7 years. Ug sulod na ng 7 years, puro na diha pagtandog, pagtayog sa atong commitment. Gitawag na siya the Great Tribulation period. Tulo ang main gyud nga sulod diha. First, ang 7 seals, sunod ang 7 trumpets, sunod ang 7 vials of God. Puro ni siya simbolikal. Ang 7 seals, mga decree ni sila. Makita na to dinhi ang dagan sa politika sa kalibutan. Nandina ang peace, war, famines. Ang trumpets, more on mga calamities, earthquake, landslide, mga super typhoons. Og ang 7 vials mo na siya ang kapungot na gyud sa Dios. Wa na gyud say reservation pa. Pero this time, gusto sa Ginoo nga mangandam ta. Balik ko sa Luke 17:28. Likewise also as it was in the days of Lot, they did eat, they drank, they bought, they sold, they planted, they builded. But the same day that Lot went out of Sodom, it rained fire and brimstone from heaven and destroyed them all. Even thus shall it be in the day when the Son of Man, mo ni si Christ, ang Son of Man, is revealed. So, gi-compare din ang Sodom and Gomorrah. Inigbalik ni Christ. Ang Sodom and Gomorrah is ani ka progressive kaayo, dato kayo nga city sa ilang panahon. Duha ni kasudad ang Sodoma ug ang Gomorrah. Na ni sila located karon sa modern time nato ang Dead Sea sa Middle East. According sa study, ang Dead Sea ang pinaka-lowest part gyud sa kalibutan. Munang once ang tubig na diha, di na gyud kagawas kay nananas pinakalawom nga bahin. That time si Abraham uban sa iyang pagumangkon nga si Lot, nag-join pa silang clan, daghan silang mga hayop. Niabot sa panahon nga nanaghan ang hayop ni Lot, nanaghan ang hayop ni Abraham, nag-away na ilang mga servants, naglalis na. Ningon din si Abraham, okay Lot, daghan naman tagkahayupan, daghan na itong mga servants, maglibog na ta sa itong mga kahayupan. Kinahanglan ta mag-separate. Pili ka, madto ba kag west? Moto ang time karon sa Philistines, Middle East nga area. Or dinhi ba ka sa patag kayo nga dapit? Moto ang Sodom ug ang Gomorrah. Pagtanaw ni Lot, bukid-bukid man dito gapit sa west. Pagtanaw niya dito sa pikas bahin, lapad kayo, nindot king city, blooming kayo, daghan kayo mga lights. Ingon si Lot, adinhi lang ko dapit. Gipili ni Lot ang pleasure sa kalibutan. Attractive kay sa mata. So nag-separate sila, si Abraham dito sa west, sa pikas side diri si Lot. Pila ka years ang milabay, ingon ang Ginoo nga kinahanglan niya sunugon ang Sodoma ug ang Gomorrah. Ug kung balikan nimo ang Old Testament, dunay tulo ka major nga violations ang maong cities. First, na sila'y false nga security. Nagtuo sila ng ilang kadato, ang ilang ka-bright, mo na makasecure nila sa tanang butang. Muna nga giatake sila sa Ginoo sa mga nagdilaab nga kalayo ug bato gikan sa panganod ug sunog ang maong syudad. The second violation is or sin ang pleasure. Grabe sila kanang nag-feed og mayo silang self. Para nila ang ilang kaugalingon lang ang pinakaimportante. Makita nimo sa verse 28. Likewise also as it was in the day of Lot, they did eat. Now, take note ha. Naghatag nag-warning ang Ginoo nga sunugon ning sudara
Pero naglingaw-lingaw pa sila, kinananay, they drank, so parties, they bought, they sold. Grabe ang ekonomiya, no? Grabe ang business nga dagan ani nga syudad. They planted, they builded. So kini nga city isa ka growing kay nga city. Grabe kay ka progressive. And then ingon din but the same day that Lot went out of Sodom, it rained fire and brimstone from heaven and destroyed them all. Gipakita sa Dios nga way mahimo ang pinaka high-tech nimo nga weapon. Ang pinaka bright niyo nga mga scientist, ang inyong pinaka high-tech nga mga laboratories, walay mahimo nga ika-protect sa inyong syudad ug sa inyong kagulingon. Wata kabantay sa pandemic, bisan ang mga pinaka expensive nga hospitals, wa may nahimo pag-protect sa mga pasyente. Kita na to din yes, maingon na to murag scripted ang pandemic, ang COVID-19, but on the other side, gipakita sa Ginoo nga wagi mahimo ang tao once iyang tugutan nga mahitabo. Then gawa sa pleasure number 3, idolatry. Grabe ang idolatry sa Sodom and Gomorrah. Idolatry wala ni nag-refer sa mga images nga ilang ginasimba. Something nga makakuha sa attention sa God, imo ganining i-serve more than God can be considered your idol. Daghang sa atong generation ang nag-serve ng mga celebrities, nag-serve ng mga Hollywood actors and actresses, nag-serve og bola sa mga sports, nag-serve na uban nga grabe na ka concern sa ilang physical fitness. Nga tanan ibaylo na lang bisag iyas Ginoo basta lang physically fit sila tubangan sa tao. That is your idol. Something nga nag-occupy sa tong heart more than God is your idol. Imo nang giserve, mo na imong small God. Mo na ingon si Christ, daghan ning mga tawanan nagalitok og Ginoo sa ilang lips, pero ilang heart layo kayo sa Ginoo. Mo nang imong kasing-kasing mo itinud mo nga status gud atubangan sa Dios. Now tanaw na to dinhi nganong ingon si Christ verse 32, remember Lot's wife. Ingon ang Dios kang Abraham, papahawaa si Lot imong pagumangkon og iyang pamilya kay sunugon nako ang syudad. Kabalo mo sa gingon ni Abraham, Ginoo, pwede ba mo hangyo? Mangita kog 50 ka mga godly men and women. Imo ba silang sunugon? Abi nimong Ginoo, nagid gihapon iyang pagka-merciful. Bisag grabe na gid ang iyang justice. Sige, tagaan ti kag chance, pangitag 50 men and women nga mahinudloko nako. Kuno nang Abraham murag imposible magyong 50. Naimong 40, 30, 20, kabalo ka pilang last? 10. Ingon si Abraham, Lord, pwede 10 na lang katao nga mahinudloko nimo. Mangita ko Ginoo, ay lagsunugan ning syudad. And kabalo ka sa ingon sa Ginoo, okay, pangitag na pulo katao nga mahinudloko nako sa Sodoma ug sa Gomorrah. Now, pamilya lang Lot daan, kumpiyansa na si Abraham, si Lot, asawa, mga anak, gamay na lagkulang pangitaon sa silingan. Pag-adtong Abraham, mismo si Lot, halos dili kahawaon sa lugar. Ug diin man tuod, nang hawa tuod sila, nanagan sila, ug ang instruction sa Ginoo clear kayo. Once mohatag ang Ginoo instruction, clear gina. Insa dagan mo, ayaw gyud lingi sa likod. Ayaw lingi gyud sa likod. Ang paglingi mo ni pagpakita nimo kahangawa ba? Kaibog. Luoy marabag gimingaw ka. Nanagan sila, silang pagdagan gipaulanag kalayo sa Ginoo ang syudad. May imagine nimo ang kadaotan nini nga syudad, bisag napulo ka mahinadlukon sa Dios wa gyud. Ako nagtuo ko nga ang kusog sa atong nasod nagdepende sad sa gidaghanon sa mga Kristohanon nga nagpuyo. Kung nakakita lang si Abraham na pulo ka mga tao nga mahinudlukon sa Dios, dili sunugon sa Dios ang Sodoma ug ang Gomorrah. Pero wala gyud.
So isa sa naghatag og strength sa nation sa Philippines, ang gidaghanon sa mga Kristohanon nga nagpuyo dinhi. Yes, bless gihapon ta. Bisan tuod og kulang ta sa ato ang mga technology, military power, dunay gubot sa tong government. Pero at least daghan tag mga Christians nay reason nga pugnan sa Ginoo ang iyang judgment sa atong nasod. Pero tanawa ang mga Middle East, ang mga Arab countries nga wa gyud mituo ni Christ. Tanawa Middle East mo'y prone paborito kay tsunamis, wa gi mga earthquakes, walay peace ang maong nasod. Mismo mga Arab to Arab magyera ra ilaha. No, makita nimo gyud nga way kalinaw ni halos nga nasod. O gawas pa na mas dako ilang judgment. Nanagan si Lot, iyang wife, iyang mga bata. Pagkadungog nila nga sinagitay na ng mga tao dito sa likod, safety na sila kung buto naon. Nadungog na siguro lang ang pagbuto sa mga building, nagdilaab nila mga gamit, pero kabalo ka, dato sila si Lot sa Sodom ug sa Gomorrah. Daghan sila kahayupan, daghan sila gamit, daghan sila bank accounts, daghan sila branches silang business. Pagdagan nila, ingon ang ginawa, mo'y bitbiton. Pagdagan nila, nilingi man ang asawa ni Lot. Paglingi sa asawa ni Lot, pasabot, kabalo mo siya pasabot, anak, di pa niya totally madawat. Ngayon ang nabiyaan ang iyang mga butang sa kalibutan nga pila ka tuig niyang gihaguan. Wa siya totally ka-let go sa iyang heart gikan sa attachment sa butang sa kalibutan. Paglingi lang sa asawa ni Lot, ingon ang Bible, nahimo siyang usa ka bato nga asin. Bato nga asin. Balumon sa ng bato, nagsimbolo naggahi kayo nga kasing-kasing. Asin, useless. So nimo siyang usa ka patay. Nimo siyang bato nga asin. Ingon si Christ, hinumdumi ang asawa ni Lot sa katapusang mga adlaw. Kay sa katapusang mga adlaw higala igsuon, di nakadapat gyud maibog pa sa material nga mga butang. Kaya ang mga material nga mga butang mao ni dako kayong barrier babag sa atong pag-focus sa pagbalik ni Christ. Munang daghan ang maabtan ni Christ, ingon ang Bible, nga napay magtiayon nga nangatulog, ang isa gikuha, ang isa nabilin. Nay magtiayon naguna sa uma, ang isa gikuha, ang isa nabilin. Nay magtiayon naggaling pa sila humay, ang isa gikuha sa Ginoo, isa nabilin. Tungod na usahay sa atong mga concern pas kalibutan. Muna nga isa sa mga reasons nganong mga natural calamities, economic problem ang nahitabo karon sa atong kalibutan, tud gigipakita dinhi sa Ginoo kinsa man gyud imong giserve. Kinsa man gyud imong priority, ang butang bas kalibutan or ako. Ug mao na nga ingon dinhi ang verse 33, whosoever shall seek to save his life shall lose it, and whosoever shall lose his life shall preserve it. Ikaw nga naningkamot nga mabuhi ka dinis kalibutan, di nun ka mabuhi nga tos eternity. Pero ikaw nga nibuhi ka sa butang sa kalibutan para sa Ginoo, buhi ka na kay eternal life nga tos eternity. So gipakita din ni Christ nga isa sa number one kompetensya di ay sa atong pagpangalagad sa Dios ang kaibog sa butang sa kalibutan. Pwede ta makaangkon sa butang sa kalibutan nga dili lang ta maibog. Ang tao nga duna ni kaibog, muni mo hatod nga tus pagkahakog. Ug once may mo hakog na ang tao sa butang sa kalibutan, kontrolado na siya sa butang. Ug once kontrolado na siya, muni mo palayo niyag maayo gyud sa Ginoo. Si Satan mo atake siya siyag feed, sige siyag lawg nimo, si siyag lawg hantod nga ni gibira na kanya palayo gikan sa Ginoo. Hantod si kaglawg, siglawg hantod wa ka kabalo nga usaday kadako kay nga tangkal ang muang sudlan. Daghan sa mga Christians ang natrap ni ana nga situation. Verse 34, I tell you in that night there shall be two men in the bed,
the one shall be taken and the other shall be left. Two women shall be grinding together, the one shall be taken and the other left. Two men shall be in the field, the one shall be taken and the other left. Church, sa last days, ang imong number one priorities, ang imong loved ones, ang imong friends, ang imong mga duol sa kasing-kasing nga mga tao. Usay biya sa atong kabisi, wa natay time di ay para nila. Kinsa kaha ang mahabilin inigbalik ni Christ. Ang Bible nag-ingon nga nigbalik ni Christ duha ka klaseng pagkuha niya siyang kanakan. First, tanang nangamatay nga nakadawat ni Christ iyaning banhawon, gitawag ni resurrection of the dead. Tanang nangamatay nga nakadawat ni Christ banhawon to ilang mga patayng lawas, himuon tong glorified body, mumit silang soul nga to sa heaven, taga silang body nga gidesign na nga to sa eternity. O ikaduha, moabot ang rapture. Ingon ni Paul nga isa ni ka mystery nga sa pagpamilok lang nimo ina nakapaspas ma-transform imong physical body into glorified body. Nga nig-abot ni Christ tanang Kristohanon nga mga saved nga buhi pa, automatic i-transform ilang physical body ngadto na sa glorified body. Di na ka moagig physical nga kamatayon. So during sa rapture, naagi mga tao nga kalit lang mawala. Ang question, kinsa kaha ang mawala? Kinsa pod ang mahabilin? Basin biya. Mahabilin dinhi imong bana o imong asawa. Basin biya. Mahabilin dinhi ang imong anak o imong lola. O ang imong auntie o basin ang imong best friend. Basin biya hinon kamong duha ang mahabilin. Muna na gidangat. Search, ang point dinhi, hinumdumi ang asawa ni Lot. Nga ayaw pangitag pamaagi nga mababagan ang imong focus na sa pag-serve ni Christ sa paghulat siyang pagbalik. Nga nini nga panahon dapat wa natay sayangan pa nga oras. Tanan dapat ta excited sa pagbalik ni Christ. Duha ka klaseng feeling ang ma-feel sa tao inigbalik ni Christ. Inigbalik ni Christ, daghan sa mga tao ang ma-excited, malipayon, katuning mga Christians. Katuning genuine nga mga Christians. Kay inigbalik ni Christ, mo ni pinakamalipayon nga ma-feel ni mo gyud. Nga wa nay kasakit, puro na kalipay o kadaugan dito sa panganod uban ni Christ. Pero ingon ang Bible, mas daghan sa mga tao ang mubati og kahadlok og kasubo. Tungod kay nigbalik ni Christ, dinhi mailhan kinsa gyud ang dili di ay iya sa Ginoo. So para sa mga dili saved o dili mga Christians, mo ni pinaka-horror, pinaka-hadlok, pinakasakit nga kamatuuran sa ilahang kinabuhi, inigbalik na ni Christ. Again, asa ka mabilong? Isa ba ka sa excited sa pagbalik ni Christ? O isa ka sa nahadlok sa pagbalik ni Christ? Imong mga relatives, mahabilin ka sila? Or basin biya? Sila ang kuhaon, ikaw ang mahabilin. Higalay igsoon nining buntaga atong hinumduman, naa natas katapusang mga adlaw. Dapat kahibalo na ka asa imong direksyon. Dapat kahibalo na ka unsay imong preparation. Dapat kahibalo na ka unsay imong baruganan. Para asa imong commitment. Unsa gi pinaka main priority sa imong kinabuhi. Kay ingon din ni Christ, siya nga naningkamot sa iyang kagulingon lang, mapakyas noon sa pagkuha sa kinabuhing dayon. Pero ikaw nga willing ka mo give up tanan para ni Christ, makakaplag noon sa kinabuhing walay katapusan. Inigbalik ni Christ, dinhi nimo ma-realize nga ang pinaka-importanting butang nga imong mahatag sa Ginoo, dili imong credential sa kalibutan. Dili ang nag-file nimo didto nga mga awards.
dili ang mga plaka nga gidawat nimo sa entablado gipakpakan ka. Ma-realize nimo inigbalik ni Christ ng pinaka-importanting butang di ay nga mahatag nimo niya ang mga butang nga imong nabuhat para sa Ginoo. Maunay na ay mga eternal nga mga rewards. So higalay igsuon, focus ta sa pinaka-importante nga butang, ang atong mabuhat para sa Ginoo. Amen? Amahan na mong langit nun, nagpasalamat mi sa kaayo ni mo ninibuntaga. Salamat Lord, na dili demi kinahanglan Ginoo magpanik or mahadlok sa imong pagbalik. As long as gisecure lang namo Ginoo nga na may personal gid nga relationship sa imong anak nga si Christ. Din pa man amahan nami kabalaka para sa mga loved ones, sa mga relatives. Basin isa sila sa mahabilin. O di na mo ma-dare Ginoo unsaon mi nila pagtulisok puhon dito sa eternity. Ug tulisokon min la Ginoo nga wa gid mi ka-share nila, kabit-bit nila diha sa imong tiilan sa panahon nga napay dako kayo Ginoo nga kahigayunan. Bisan pa man Lord naghangyo mi nga unta dili pa ulahi ang tanan. Madala pa unta namo sila Lord sa imong itilan. Ma-serve pa unta namo Lord ang among purpose. Mahimaya ka. O ginutagan pa unta nimog chance nga daghan pang mga butang nga among mabuhat diha sa imong gingharian. Nga puhon mo balik ka Lord, excited me nga mo present sa among kaugalingon, bit-bit ang mga butang nga gibuhat namo para nimo. Ginoo pasaylo amis mga sala, taas kay nga higayon nga nagpabaya mi siguro Ginoo sa among pagkakristohanon. Pero karon Lord, unta enough na ni nga time na side mi nga di pa pud ulahi ang tanan nga mobawi mi Ginoo sa tananong pagkulang diha nimo. Uban nimi sa bala nimong espiritu, giyahi mi Ginoo sa sakto nga mga desisyon, sakto nga commitment sa kinabuhi. Among gi-declare ni Ginoo by faith. Imo ning tubagon sa among kinabuhi ug nini nga iglesia. In Jesus name we pray. Amen and amen.